So guys, musulod namin sa Ocean Park guys. Let's go! Kauban ako si Makmak Hanyamaki guys. Pero namin guys. So, bulan taon namin uga ng mga isla dito na mga baby shark dito guys. So, among kauban si Femi and Bida Bren Hanyamaki guys. Sila ni Chiska, mga anak ni Bida J. Musulod namin guys. So, wait for a while guys. Wait. So ayun na guys, di ka namin nagpulapon going to on our way to Alboa. So kita kits. So what's up mga sword? Bago ito driver guys. Manakatag bukid mga tuglas ang private driver. Sa sapaog mga tutag dagat magpahangin o kahamag swimming ta dali na ubanta. So guys, nanamig SMC side guys. SMC side. Kauban ng pamilya magpabukid magkamping sa kinaiyahan magpatuulta. So guys, for this video guys, naman og East MC side and ang Ocean Park. Musulod namin sa Ocean Park guys. Sumulanta namin mga isda dito guys. Isda sa Ocean Park din sa Cebu o sa SMC side Cebu guys. So nakalag na gud mi, sponsored by Bida Brent. So tambay sa mi diri guys. Hi sama sa video nato be. Hi sama. Hey. Hi sama sa video. Hi. Dibulay po sa YouTube. Hi. Dibulay po sa YouTube. So guys, musulod namin sa Ocean Park guys. Let's go! Kauban ako si Makmak Hanyamaki guys. Pero namin guys. So, bulan taon namin uga ng mga isla dito na mga baby shark dito guys. So, among kauban si Femi and Bida Bren Hanyamaki guys. Sila ni Chiska, mga anak ni Bida J. Musulod namin guys. So, wait for a while guys. Wait. So makuha namin og ticket guys. Maglantaw na kami og makakita na kami baby shark ron. Uy, makakita na tag baby shark. Okay guys, pasulod nami guys. Okay, start the journey guys. Your journey start here. Magbalon na rog ay sa bulsa. Okay. Utap, dili na to makita si Utap guys katong snow. Wala guys. So, start the journey din guys. Musulod nami guys. Tangina guys, kay lamin na kayo guys. Ay, female lady. Female sa bayan. Oh guys. So, jungle trek guys. So, dami guys. Makita na naman ng Jungle trick. wow. Magpabukid magkamping sa kinaiyahan. That's a parrot guys. Ha? Dali na ubanta, sige naman nurita, manglaag bisag asa, kalimta ng problema. Manakatag bukid mga tuglas ang og maligo sa sapaog, mga tutag dagat magpahangin o kahamag swimming ta. Dali na ubanta, sige. Guys, namin sa sulod guys sa dagat guys. Yeah! Oh, kita mig mga ulap. Ay, mga ulap. Unsa ni siya? Ulap guys. Guys. Ang mga isda guys, mo ni ang mga bilong-bilong sa dagat guys. Tilapia. Ay bilong-bilong guys. Tingwe. Ha. Karon pa mi kitag bilong-bilong og kuan guys kana sa dagat. Guys, naa mi sa underwater guys. Ano yo? Naklaro kayo
Ang buhaya. Wow, wala ko guys. Namin sa underwater guys. Hello, may kayo dito guys. Nice kayo dito guys. Nice kayo dito. Baby shark guys. Baby shark. Baby shark. Wow! Sana siya?